Mayong gabi mga higalag mga kaigsunan. Niining kagabion ni anasab kita niining atong ginabi nga pagtuon sa ato ang leksyon, no? Balikon ako nga sa matag Huwebes alas 7 gyud ta sa gabi, no? Gawa sa mga ubang mga adlaw. So pagka Biyernes na sad alas 6 ta. Pagka Sabado alas 6, pagka Domingo alas 7 sa gabi, dayon pagka Lunes, Martes ug Huwebes, Lunes mga kaigsunan alas 7 gihapon sa gabi. Niini nga kagabion sa atong pagpadayon, niining atong pagtuon mga kahigalaan ug mga kaigsunan, magahimo una kita sa pagampo. Amo maluluyon mahigugmaon nga maha naakas mga langit niini nga takna sa kagabion sa magapadayon kami Ginoo sa pagtuon sa imong leksyon niining Huwebes sa gabi. Ginoo unas tanan nagahangyo in taon kami. Tagae kami sa kaalam. Ug nga ang matag usa masabtan namo Ginoo ang leksyon ug nga kini makatabang sa amo ang espirituhanon nga relasyon nga na kanimo og labaw sa tanan adto sa among mga higala nga mikuyog kanamo sa pagtuon niini nga gabi nga mablihan ang ilang mga hunahunag kasing-kasing sa pagsunod nga na kanimo nga ang mga pagtulunan nga among makuha dinhi mahambin diha nganhi kanamo ug maingon man magasugod usab kami sa pagtuon sa imong mga pulong. Ginoo, salamat sa pagtubag mo sa amo pagampo. Pasayloa kami gikan sa tanan namo nga masala ug nga kining tanan namo gilawang madawat sa ngalan ni Hesus. Amen. Mga higalag mga kaigsonan. Niini nga kagabion atong tun-an kini nga uluhan mga kaigsonan. O topiko nga atong pagtun-an nining gabi, can you keep a secret? Makahimo ka ba og tago sa usa ka sekreto? So mo ni ang pangutana niini nga kagabion. Actually sa nilabay nato nga pagtuon ang usa sa mga gisgutan nato dito mahitungod sa sanlahon mga higalag mga kaigsunan, no? So niini nga takna sa kagabion mao kini ang atong tun-an, no? Ingon dinhi basahon nato ang Marcos 1:40 ngadto sa 45, na unsa may gitudlo niini nganhi kanato mahitungod kang Hesus og ang iya ang relasyon ngadto sa sosyedad o ngadto sa katilingban mga higalag mga kaigsonan. Now, atong basahon ang Marcos 1:40 ngadto sa 45 tungod kay mao kini ang dugukan sa atong pagtuon niini nga kagabion. Atong basahon. Kung naamoy mga Bible pero posible wala dinhi sa ato ang page mga kaigsonan o dinhi sa atong personal nga account mabasa nato dinhi. Og didtoy usa ka sanlahon nga miduol og nangamuyo kaniya, referring to Jesus. Og sa nagluhod siya miingon kaniya ngadto kang Hesus, kon buot ka makahinlo ikaw kanako. Sa laing pagkasulti usa ka taong sanlahon padayon. Og sa giabot ni si Hesus sa kaluoy, no? Sa laing pagkasulti gibati niya kaluoy. Gituyhad niya ang iyang kamot ug mihikap ug miingon siya kaniya, buot ako nga mamahinlo ka. Og diha-diha nawad-an siya sa sanla og nahimong mahinlo. Versikulo 43, ingon din og si Jesus mitugon kaniya sa mahigpit gayod og midali sa pagpalakaw kaniya. Og miingon kaniya, bantayi baya nga walay bisan kinsa nga imong suginlan apan
umadto ka og magpakita ka sa saserdote og himua ang halad nga gisugo ni Moises mahitungod sa imong pagkahinlo. Miingon nga pagpamatuod ngadto sa katawhan. Versikulo 45. Apan milakaw siya og misugod sa pagpanugilon sa hilabihan mahitungod nini og sa pagsabwag sa balita sa nahitabo. Nga tungod ni ana si Hesus dili na makahimo sa dayag nga pagsulod og lungsod, kundili adto na lamang siya sa mga dapit nga awaaw ug ang mga tawo mangadto kaniya gikan sa tanang dapit. Mga higala, ang atong pagtuon, atong i-focus diining maong nga mga teksto nga gisgutan nato karon ug nga akong gibasa. So kamo nakabasa pod niini kay makita man ninyo diha sa inyo ang sa inyong mga smartphones o sa inyo ang mga smart TV, no? Kung doon na mo yung mga smart TV actually niya doon ay nakakuan sa sana murag naamoy app sa Facebook, inyo ni mabasa diha sa inyo ang mga panimalay, mga higalag, mga kaigsunan. So kining leprosy o sanla mga kaigsunan, gihulagway kini niining maong mga sitas sa Biblia o sa entero daan nga testamento o Old Testament. Gipakita gyud kini, dili lang kini nga nag-refer nga sa nailhan karong panahon na gitawag ni sa atong panahon karon og Hansen's disease, no? Kani adto gitawag sa sanla, pero karon gitawag ni siya og Hansen's disease, usa ka bona fide nga leprosy, no? Kani bona fide or bona fide nga leprosy. Sa biblical nga terminology o sa Biblia nga terminology, gi-translate ni siya og usa ka makatalagmanon kaayo nga skin disease. So grabe nga klase sa balatian nga nag-appeal ni ining mga laing mga epidemic nga mga balatian as well, no, di ba? Ang Hansen's disease sumala sa ilang gitun-an mga kaigsunan, no? Ilang nakita nga kining Hansen's disease o ang sanla, no? Dito gyud ni sa haduol, no? Haduol nga sidlakan. Kita diri sa Pilipinas, panmanta Far East, sila dito Near East na sila, ang Eastern countries, no? Haduol. Nya niadtong mga about 3rd BC o 3rd century, sinulat kini ni David P. Wright and Richard Jones. Ang title ani Leprosy, The Anchor Bible Dictionary Volume 4, New York, Doubleday, 1992, mga pahina 277 ngadto sa 282. So, dinhi ang kining leprosy o ang sanla makigsunan sa maong sitas, no? Ila o gitawag sa atong panahon nga Hansen's disease, pero dili though we don't know for sure exactly what the man suffered from. Wala yun takayo naibalo nga kini ba nga balatian mao gyud ni siya sa Hansen's disease. Pero ang naibaloan mao nga ilabihan gyud ka dili maayo ning klase sa sakit, no? Kining sanla mga higala. Ang sanlahon mga igsoon nagbutang siyang pagtuo kang ngadto kang Ginisos nga mamaayo gyud siya nga mao gini iyang gihuna-una pag-ayo nga basta muduo lang ko aning tawhana sigurado gyud kong mamaayo sa akong balatian, no? So positibo kay siya. Sumala sa Leviticus 13, no? Ang usa ka sanlahon mga higalag mga kaigsuonan, doon na yun na kuan ba? No na ritual nga ipaila
o pahibalo ngadto sa sanlahon nga siya mahugaw, no? Unya gidid-an siya sa pakig dugtong o pakig halubilo sa mga tao, gidid-an. So ang mga leprosihon kaniadto, ang mga taong sanlahon ni ana nga panahon, mga higala, sa panahon nila ni Moises o sa karaan nga kayo nga panahon, bawal nga makigkuyog ka ni adtong mga tao nga walay mga balatian sama sa imo. Kay nga naman, iproklama man jud ka. Ani sa sugilanon sa karaang panahon katong igsuon ni Moises nga si Miriam, sa laing pagsulti pa, giitsapwira sa dapit nga tuwa siya dito gapuyo. Now, padayon. Mabasa nato na siya sa mga teksto nga gihatag dinhi sa tuwa. Sa Leviticus 13, versikulo 45 o 46, kung makahigayon mo, ato ni siyang basahon. No? So, dire, apan sa gihangyo sa sanlahon, si Ginoong Hesus, mga kaigsunan, gibati og kaluoy ni ining mao nga tawo. No? Hilabihan gyud kaluoy, ano man. And iyang gihikap ang mao nga tawo, no? Mga igsoon, sa Marcos 1:41, akong balikon tog pagbasa ang teksto, mga kaigsunan. Ingon dinhi, og sa giabot si Hesus og kaluoy, gituyhad niya ang iyang kamot og mihikap og miingon siya kaniya, buot ako, mamahinlo ka. Ato pa, gustos Ginoong Hesus nga mamaayo kining sanlahon gikan sa iyang balatian, mga higala. No? So, grabe ang kaluoy ni Ginoong Hesus, mga kaigsunan, niining tao nga nagakinahanglan sa kaayuhan. No? Orang dinhi, ang maong aksyon ni Ginoong Hesus, mga kaigsunan, niya gabion na nakapahimo actually niyang hugaw kay og tao nga nagbalatian o nya labi na gyud sa sanla, mga kaigsunan, nga dapat mulikay. Pero si Ginoong Hesus, mga kaigsunan, niya anang panahon na ang iyang aksyon nakapahugaw niya hanto na sa gabi, kay mao na ilang kinaya og maduulan ka og mga leprosihon, mahugaw ka hanto sa gabi. Dayon ang imong himuon dito, maligo ka, no mo na ritual nga maulian ka pagkahinlo og balik, mga higalag, mga kaigsunan. Apan ni ini nga okasyon si Marcos, klaro, mga kaigsunan, nga ang aksyon ni Ginoong sa paghikap ni adtong taong sanlahon, mga kaigsunan, wala siya mahugawi sa iya lang paghikap ngadto sa taong sanlahon. So, unsay giingon ni Ginoong ngadto sa tao? Iyang giingnan ang maong tao, mga kaigsunan, adto ka sa saserdote, o nya sumala sa instruksyon sa sakripisyo, mga kaigsunan, sa offer diha sa Leviticus 14, mga kaigsunan, nga nagkuman kang Moses sa sama nga mga klase sa mga balatian, ipakita mo na dito before ka madeklara o makita ka nga hinlo, moadto sa saserdote, dayon tan-awon ka sa saserdote, pag tan-aw sa saserdote o pari, mga higala, nga ideklara na kang hinlo. So, mao nay procedure, mao nay paagi nga pwede na dayon ka publiko, mga kaigsunan. Dili na ka murag i-distiro, ipalayo gikan sa publiko. So, ang basahon ni Marcos, mga kaigsunan, o ang ibanghilyo ni Marcos, mga kaigsunan, sa entero ibanghilyo, no, ni Marcos, si Ginoong Hesus ni barog nga ingon nga defender, no, tig panalipod og supporter kung unsa ang gitudlo ni Moses, mga higala o mga kaigsunan.
Mabasa nimo na sa Marcos 7, 10 ug Marcos 10, 3 ug 4, Marcos 12, 26, ambak ngadto sa 29 ngadto sa 31. Kini nga panglantaw igsoon nagabarog kini in contrast, no? Bali ni adtong mga kaparian nga dunay bias mga kaigsunan. Ngano man? Mao na nga dili gusto si Ginoong Hesus mga kaigsunan nga kadtong sanlahon musulti. Sa lain pagkasulti, maghilom-hilom siya. Iyang taguan nga sekreto sa iyang kauglingon ang iyang pag-ayo. Kaya nga naman, mahimong prejudice ang mga kaparian ni adto kung magyaw-yaw siya nga naayo gikan siyang balatian o nga ang nagnaayo niini mao si Ginoong Hesus mga kaigsunan. Apan kining usa ka leprosi o usa ka taong sanlahon, wa gyud kapugong sa iyang kauglingon mga kaigsunan. Akong basahon og balik atong teksto sa versikulo 45. Tan-awa raw. Apan milakaw siya og misugod sa pagpanugilon sa hilabihan may tungod nini og sa pagsabwag sa balita sa nahitabo nga tungod ni ana tan-awa ra mo ni nahitabo nini mga taong dili kapugong sa ilaang mga baba mga kaigsunan nga tungod ni ana si Jesus dili na makahimo sa dayag nga pagsulod og lungsod kundili adto na lamang siya sa mga dapit nga awaaw excuse og ang mga tao nangadto kaniya gikan sa tanang dapit mga higala og mga kaigsunan. Kuan ba kana bang kini bitaw nga bahin mga kaigsunan? Makaingon ko nga dili gyud unta maayo to sa murag akong personal nga komentary ba. Makaingon ko nga atong sanlahon murag dili pud kaayo maayo ang iyang gihimo. Ang nahitabo si Ginoong Hesus dili na hinuon makaadto sa mga lugar nga daghan kaayong tapo. Adto na lang siya sa awaaw nga dapit. Di na siya bisita sa mga lungsod tungod sa gihimo niining tawana. Apan sa laing bahin, kadtong sanlahon mga kaigsunan, nga wa gyud in taon kahimo og tago igsoon. Tungod siguro sa iyang kalipay nga namamaayo sa iyang balatian, nga limpyo na gyud siya kayo, wa na gyud lama pa bisan gamay kay kaniadto mahibaw-an na nila nga naa pa kay sanla. Pero visibly nakita sa mga tao diha-diha nga wala na gyud siya sakit. Wa na niya ang sanla mga kaigsunan. So di po siguro ta kabasol pero naapektuhan ang ministeryo ni Ginoong Hesus mga kaigsunan. Unang naipangutana dinhi igsoon nga nag-ingon, how can we be careful? We be careful not to do things that could hamper the spread of the gospel. So, bisag unsa kamayo ang atong intensyon mga kaigsunan. Usay kinahanglan magbinantayon ta sa mga butang mga kaigsunan nga makababag o makababag sa pakalap o pakatag o pa-spread sa mayong balita mga kaigsunan o sa ebanghelyo mga kaigsunan, no? Doon na day panahon nagikinahanglan ang pagpakahilom. Niini nga kagabi o nigsoon, ako nalipay nga nakigduyog kaninyo nining usa sa mga topiko nga hilabihan gyud kaayo ka importante. Ang pangutana, can you keep a secret? Makahimo ka ba pagtago og usa ka sekreto? Mga higala, niining kagabion mga kaigsunan, ang sugilanon sa taong sanlahon nga giayon ni Ginoong Hesus wala gyud in taon kapugong, pero out of the abundance of the heart the mouth speaketh, no?
unsa gani ang naas kasing-kasing, di gyud nato mapugnan, mugawas gyud mga kaigsunan gikan sa diha gyud sa atong baba susama nining usa ka leprosihon. Pero dunay panahon nga kinahanglan magpakahilom kita para nga ang mensahe magpadayon mga kaigsunan, no? Doon na gyud mga bahin mga kaigsunan nga angayan di ay ta nga muhimo og mga sikreto nga mga bahin mga kaigsunan. Aron lang gyud nga ang mensahe moabot sa tanang mga tawo igsoon. Nining kagabion sa pagsira nining atong Sabbath School lesson daily. Ako nagahangyo kuyog kaninyo pinaagi sa pagampo. Amo gamhanan maluluyon nga man na akas sa mga langit. Ini nga takna sa kagabion. Kami nagahangyo sa makausapa ngayon taon himoa kaming instrumento sa pagdala sa mensahe ngadto sa mga tao nga wala pa in taon makahibalo sa kamaturan. Kini nga mga kamaturan nga among nabasa maghatag unta kinig inspirasyon nga ni kanamo nga kami mahimong tuburan sa panalangin ngadto sa mga tao nga nagakinahanglan sa kaluwasan sa Ginoo. Diini nga takna Ginoo ang imong grasya kaluoy amo intawong maangkon. Ug nga nining kagabion naghangyo na sab kami nga maluoy ka ipadala ang imong balaang manlunda sa pagbantay kanamo mahilikay kami gikan sa amo ang pagkatulog ug madangat na usab kami ugmang adlaw alang sa lain usab nga adlaw sa among mga buluhaton nga imong gihatag ngani kanamo. Niini nga kagabion ang imong bendisyon amo mabatnan, ang imong kapasayloan among maangkon ug nga kining tanan among gilauman nga madawat sa ngalan Ginoong Hesus. Amen. Mga higala og mga kaigsunan, niini nga kagabion kami nagmalaumon nga ang Dios magapanalangin kaninyong tanan. Ang Sabbath School lesson daily inyong tun-an gikan karon ug hantod sa umalabot nato nga pagtuon matag gabi.